Maayong gabi mga kapobre, mga kabisaya. So mao din ang nahitabo katong Huwebes sa gabi Kadlaw namin na uli sa balay kay tungod sa bagyong Maricel nanawon mi sa among silingan. Kahingkalit og dako ang sapa diri sa among duol. Ang sapa dito sa Cagayan River ug nga sapa sa among duol nagsalubong daw mao daw hingapo ang tubig. So nagdagan-dagan namin mga kapobre pangadto sa among silingan na may kay ang tubig sa kalsada hingapaw na, nangalisang namin apa may bitbit na bata. Di na namo alam kung sa among himuon mga pobre tungod sa among kalisang. So kana mga kapobre, pangara nami sa balay. Amo nang gitan-aw ang balay kung unsay nahitabo. So pag-abot ang mga kapobre, portiging lapuka tungod ni bagyong Marce.